Sausa ka. Ano ba daw siyang kaagi karon? Makining usa ka babae nga nagpuyo sa Lapu-Lapu City. Ang ito magtatampo, nagdasangan nga Amy. Nak, wa kay duty ron. Wa ma, rest day na ko ron. Nga naman? Nak, ikaw lang sa isuroy sa paninda na tong biko, be. Kapoy magud akong lawas. Oh, sige ma. Okay ra gyud nako. Gimingaw sad kog pamaligya og biko god kay so kada katrabaho ko. Sige naman lang nga ikaw may musuroy ani. Ay, salamat in taon, nak. Ay, hapit naman ni maluto, nak. Ako ray andam ani o niya ikaw lay suroy, ha? Sige ma. Nak, kamubo basad anang imong shorts. Uy, dili ka mag-ilis. Ma, mauni akong strategy of marketing. Awa, hurot dayon ning biko niya. Maong ikaw ma, katog lang sa diha. Ako ray bahala aning imong biko. Taon-taon na sad gyud nga. Wa ko makasuroy aning biko ni mama. Adto ni nako isuri sa baskitan bikay. Mao man gyud lugar nako kani adto. Katong ako pay tigsuroy ani. Mayong tag mahurot ni ron uy. Biko! Biko mo diha! Oy, Amy! Maayo kay ikaw mo inisuroy ang inyong biko ronda. Milagro man. Odoy. Unsaon, wa man koy duty ron. Onya si mama, gikapoy man sad. Maong ako lang una may nisoroy ani karon. Mao ba? Ay timing sa kayo nga bago raming nahuman og duha og basket. Gipanggutom gyud mingi. Ako makuyog ay panggutom sad. Bay, dali mo bay, dali. Tay mo. Ay balik yang ati ko ay. Lambera ba kayo ni? Mayo ni mintras init pa. Oy, mao ba bay? Oh, murag lami gid naong nang bikuha da. lami gid kay bay. Paborito ra man ako. Ay tuo lang gid ako bay. Lami gid kining biko sa iyang mama bay. I mean si Chad ni. Chad ang pangalan niya. Bago rin silang nangabang din sa may basketan. Chad, si Amy. Hi, Amy. Hello. Gwapam lag ni doy. Oo, gwapa gina si Amy. Kung gwapo palang unta ko, agbay rin kung nanguya ba ning Amy pero murag tanaw na ko. Wa, manggig ko'y chance niya. Mga amiga na lang gini. Ikaw gidoy, maayo kay kamudag bulatik og istorya oy. Ikapila na nang biko imong gikuha diha ha. Kabantay niya. Ay, salamat in town. Nga nahurot gid ang biko ron. Dali ra pa gyud kaayo. Uy, nak. Niya ka naman lagi di ay. Yes, ma. Og tanawa. Nahurot gid ang biko nga wa abtig duha ka oras gid ma. Tinuod gid nakda. Thank you, nak ha. Way sa payan ma oy. Nagpalit na sad kog tambal nimo diha ma kay naglain man kanimong lawas. Ay, kabuutan kid sa akong anak. Swerte gid ko nimo, nak. Nasus, mama oy. Ang pinangga man sa ko ninyong papa. Kinsa man ni uy? Number naman. Hello? Amy, si Dudoy ni uy. Oh, unsa gud di ay? Bago na din nimong number? Ay dili uy. Dini ako number. Kang Chad ni kay ngayo sa number nimo diri na ako. Ako lang sang gitagaan. Saan nga gusto mo siya mag-istorya nimo lagi? Sige, pamugos na ko eh. Ha? Nga naman ko no? Siya lang pangunta na. O kamula istorya. Sabayo. Oh. Hello? Hi. Naa kay Tuyo? Wa lang. Gusto lang kong makig-amiga nimo. Amy, kana kon okay ra nimo? Oh, okay ramang good. Dili man ka kinahanglang mauwaw basta tinarong lang na imong tuyo. Kung dili ka busy, pwedeng magkita ta sa gawas?
Kuan. Sige na, good. Matod mo, dili ko angay mauwaw kung kinarong na nga akong tuyo, di ba? Sige. Mo-text lang niya ko ni mo ha kung kanus ako available. Sige, Amy. Salamat ha. Bye. Gwapo sabi ato si Chad. Ay, sige, oy. Makikita ko niya. Total, single man bitaw ko. Thank you, Amy, ha, nga nisugot ka nga makikita na ko ron. Okay ra, oy. Pero, basig na masuko na ko ha kung naay makakita nato din hiron. Sukog tao, noy. Wa mo gud ko'y uyab. Basin, puhon, naana. Unsa? Bitaw, Amy, kung hatagan ako ni mong chance, isaada ko nga dili ka gibugmahay. Chad. Nak, uyab na mo anang Chad. Magsige man lagi mo kuyog, ana. Dili maoy. Pero nanguyab siya nako. Uy, mao ba, nak? Oo niya, nga nung wa pa man ni mo gisugot. Okay ra ba siya sa imong tan-aw, ma? Kung ako imong pangutan noon, murag, ay buutan raman ng bata. Murag maayo rag batasan. Ay, kipadako gid siguro nagtarong sa iyang inahan. Kung ako imong pangutan noon na, kay sugta, uy. Total, wa man kay uyab. Maayo ka ha, ma? Imo na kong gisugot, Amy? O, Chad. Gisugot na ti ka? Yes! Thank you, Amy. Thank you. Dili ka gid magbahay na ko. Promise. Oh, muadto ta sa inyo? Oo, Amy. Ipaila-ila di ka sa kong mamagpapa. Timing kay birthday man ni mama, ana. Sige, Chad. Ma, ako uyab si Amy. Uy, nga nugot taong nagdaa ka mag-uyab din he. Oh, ma. Oh, Gaguba-guba ka mas akong birthday, oy. Ma, ayoko na paging unana, ma. Chad, sige lang, uy. Okay ra. Mupauli na ko. Murag, dili man ko welcome good. Amy. Sige lang, okay ra. Magkita lang unya ta. Amy. Wa man day gusto imong mama nako, Chad, uy. Murag maglisod kita, ana. Love, ayaw lang i-mind si mama, be. Promise. Buutan mo na si mama, love. Walang ko may baw nga nung anak siya ni mo. Chad. Ayaw bigay taon ko buwagi, ha, love? Kay, love, kay tika, Amy. Chad. Unsa? Mabdos siya agay kay amahan? Pagyawan sa gutaon mo pagsiguro nga ikaw gay amahan, anak. Oh, ma'am. Kay ang mga tao da ba dinis baskitan, way laing libakon, kundili kining babayhana. Kay mamaligya lang gani kunog biko perting mo buag shorts. Kuwang na lang ipanghagad ang iyang kaugalingon aron mahalinan sa iyang biko. Ma, ayaw ko paging unana, ma. Buutan mo na si Amy, ma. Unsa ba kita nimo ani babayhana nga imo maginilabadan? Kapag upan ninyo, giunsa gud din taon nimo pagsiguro nga buutan gud ning babayhana? Ma, buutan si Amy. Ug ako siyang pakaslan kay mabdus na siya sa among unang anak. Oy, Chad, kung mao ka na, pangita mong inyong kapuyan, ha? Kay dili ko gustong mo tipon mo din, he. Ay kabala ka, ma. Di sa ko gustong ma-stress si Amy sa iyang pagmabdus. Maong, mangita mi ka mong kapuyan. Oh, Oh, sige! Chad. Sige!
Mas importante ba ka ni babayhan na ako? Sige, layas din eh! Love, taod-taod na sad kang wa mauli sa inyo. Unsa man? Wa kay plano mo bisita nila dito? Ayaw ka bala ka. Kung unsa may isulti ni mama nimo, andam ko mo sabot. Total, naanad naman sa kus ako mga nadunggan niya ba? Sure ka? O lagi, Chad. Kung apil sa akong pag-love nimo kay ang pagdawat sa kung unsa may isulti ni mama nimo nako. Andam ko magpailob. Amy. Maayong gabi eh. Ganong niaman mo? Naadi kay sakit, ma? Kay ingon man si Papa nga, gihilantan ka man ko, no? Ako lay luto, ma. Ay, wag ko makinahanglan ninyo. Mama, sad, uy. Makatiguang ra ba nagmaayo kung magsigilag mugot? Pakita sa kung mo smile ka na ako, ma, uy. Hilo mo ay, feeling close baya ni mo, no? Pahuway lang una diha, ma, ha? Ako rin bahala ninyo ni Papa, ma. Sure ka, love, nga basta mo trabaho ko kay adto ka mag-standby ila mama? Yes, love. Aron basad nga magka-close ming mama ni mo ba? Naibaw kong muhumok na iyang kasing-kasing na ko kadugayan. Ikaw ang bahala, love. Pero kung unsa gani, kung naay problema, tawagin lang ko, ha? Hi, love. Naunsa ka ba ya, uy? Di man siguro ko pasakitan sa imong mama, love, uy. Sakit siyang mo istorya, oh. Pero nahibaw kong dili siya makahimo sa pagdapat nako, love. Oh, si mama. Hello, ma. Nak, gimingaw na ko nimo. Dili ka musuroy din sa ato. Taon-taon na gyud nga wa ka masuroy din he. Ma, muadto para ba ko silang Chad, ma? Mao ba? O sige, good. Dili naman ka ako importante para nimo. Mama, sad, uy. Ayaw na lang gud pang luod, ma. Musuroy na lagi ko diha pohon. Oh. Hello? Hello, ma? Hello? Nang luod gyud. Unya, unsa may plano nimo, love? Mo padayon gibong kas Byron? Oh, love. Basta, love, ha? Ayaw pagpa-stress. Kay hapit na rin ka mga anak. Okay, love. Oh, ganong niamang ka din eh. Ma, ayaw lagi pagminaldita. Naabot ko din sa wa pa ka mo mata. Maong ako na lang mo nagluto para sa pamahaw. Og napilo na sad na ko imong mga linabhan, ma. Nakapanilig na sad ko. Ako nang gibuhat imong tanang buhaton nung adlaw, ma. Maong relax lang una karon. Di ba giingnan tabang ka nga wa ko makinahanglan sa imong tabang? Ganong magbuot-buot man jud ka, ha? Makadiyot lang. Murag sakit man ang akong tiyan. Ay, ayaw kong arti-artihe diya, ha? Di ko madaan, ha? Aray, kasakit. Ginoo ko. Yun ay dugo. Tabang! Tabang! Aimee, sorry sa akong nabuhat, ha? Kung nakuha pang akong apo, ako kimapasulat to. Wa kay sa, ma. Magpasalamat na lang ta nga. Way daotang nahitabo sa baby. Maog yun. Pasaylo ako sa akong nabuhat, hanak. Nalipay ko sa kung nakita ano ninyo, ma. Love. Punta, dili na gid mo maglalis. Ayaw ka balaka. Sugod karon, dawat na nako si Amy. Og tungod kaniya, nakaamgon ako sa akong dakong sayo. There goes my heart beating. Please come. Wag yung kumasayop na nagpailob lang yung kus mga unang higayon ni mama. Karon, malipayon ka ayong among pagpuyo ni Chad.
Ug wa gid ko masayop sa akong desisyon nga magpakasal niya. Kay pinangga kaayo ko niya. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN.